Kajumbaw, ingana na pagdula. Ah, grabe ha. Coba yang himok deh. Karang. Mau naon sa paghimo nga naon? Ayan, paghimok karang. Tawan ini. Kana unsa man na? Praasa na? Ilamin niya. Tiilan tumbanan. Mo no? Kanan niya siya. Pagdula. Pagdula ito mo sa paghimok karang ha. Tawan ini karang. Ya. Gabas tali. Balik na doon. Tapos, Picasso ni. Pikason. Ano Picasso na? Para matuna ba? Picasso na tunga. Wala sa material. Ha? Wala sa material. Oh, sige sige. Sige ka na ng martilyo. Ako na. Sang lulo akon? Oh, Ay, kinakahulam ra ka. kana. Kaya kaya. Wa sumusan. Lansang. Isa mo na? Lantang. Lansang. Para unsa man na? I-brace nimo. Oh, da. Tapos sana robot-robot. Karang bukan nak, dia bukan robot-robot. Ini nga ni. Ang meaning sa to, meaning? Meaning nga ni. Robot. Pero ang tinuod karang. Ang tinuod karang. Gawa nag-meaning ano? Oh, saan mo na? Ay, paislanting. Tataron para maputol. Ah, slanting lang. Da. Sige. Tumban. Dah. Ayay! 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 Tawa lagi.
dukdukan kamot. Kira duda ko na ba? Murag di na mao ba? No. Taas mo kayo na siya kan lagi oh. Top of his head. Naunsa mo na? Taas kayo. Ha? Taas o nabali? Nabali ang? No, na naman taas kayo. Udah. Oh. Picture lang. Unsa ni palpak? Palpak ni palpak. Yah, talibunan na. Kurma. Lah. Ah. Testing deh yung lakaw ba? Astang kiha ano? Okay. Ano? Ako jumbaw, ingana ni pagdula. Ah, grabe ha. Ayum kayo, oh. Dagan. Murag ta mga kajumbaw. Muna siya gingon tawag og Mga tawag og karang. karang. Testing daw ko. Sting oh. Ha?
Ni tingko. Ligon ka ni, di ka gamagawa na ni. Nagkabuk-gabuk na isa na. Ako na. Gwapo na. Okay. Sama ni, anak dire. Ikaw Oh. dire. Kasi hindi ka kabalo na. Dayon. Balik ko yan na. Wala. Oh. Impas na si tata. Ano? Ano mo rin ko? Yan na yung mga kajumbaw. Yan na. Okay po do. Oh, ligon kayo. Ah. Ano to kajumbaw? So, muna siya karang di ay. Singa na nibit karang. Karang. Sabit lagi mo, grabe ka. Grabe ka. Kahit kayo. Ay! Woo! Ah. Mana? Okay na mga kajumbaw, daghang salamat. Mga kajubaw, dagang salamat.